Napulo ka bagong confirmed cases sa COVID-19 ang nadugang sa Region 11 kagahapon Agosto 5. Sa report sa DOH 11, sa 419 nga na-test sa Maong Adlaw, 2% ang nagpositibo. Tagtulo ang gikan sa Davao del Sur ug Davao Oriental, duha sa Davao del Norte ug tag-usa sa Davao City ug Davao de Oro. Tuod niini, misaka na sa 1,415 ang total cases. Samtang nagpabilin sa 54 ang ihap sa mga namatay. Hinuon, 36 ang bagong nakarecover, hinungdan nga misaka na sa 871 ang recovery sa rehiyon. Sa maong mga bagong kaso, 5 ang LSIs, 3 ang ROFs, ug duha ang local cases. Sa datos sa DOH 11, adunay 490 active cases, kung diin 71.6% o 351 ang asymptomatic.